Kini nga issue daghan ako nakita ni nga post sa akong newsfeed. As in nag-wild na gid sila murag ako na lang gid ba ang wala nag-wild ani pero di ko mag-wild karon. So ako ang tingog sa mga himsog. Mao ni ang ilang mga post kay suko kayo sila kay giingnan sila og katambok na, nanambok na, o pasobrahan pa kunog mga istorya. Hibaw na bitaw mong tambok na nga balik-balik ko man pud ninyo. Oy, kamo na naupod ninyo ba? Kung unsay bation sa tao nga inyong inananaon. Wala mo kabalo ko sa mga giagian anak nila, no? Kung ano nanambok sila. Pasalamat ka nimo kay nanambok na. Oray nagniwang, unsa na po istorya niyo nagniwang? Kining tao ra ba na dili gid nato masabtan? Kung magniwang, inyong problemado. Way ayaw kinabuhi, wa na gikaon, unsa pa. Pag manambok pud, issue na pud. Naunsa naman ka? Uy, tambok na makakaayo. Nagpasagad man ka. Nagpasubrad jud ka. Nadaot na gid imong beauty. Kay ngano banyet? Tanan ba mga niwang gwafa? Tanan ba mga niwang may beauty? Okay lang tana no kung tanan. Unya tanan ba tambok wala beauty? Mas daghan pa man siguro gani mga tambok ang mga beauties. Ayaw pa po palabi. Kung sa'yo nakita ninyo, sa una na lang gud ninyo, dito na mo panglibak sa lain. Kaya dili pag mo chismis ba? Kaya para di na po mo abot sa inyong gilibak. So, kini akong sugilanon karon, wa ko gipatamaan. Pero ako natamaan jud ko. Ay, thank you.